Closed doors, I'm a fool for your love. So nice. It's cloudy day. Very nice. Tad-tad ng kuton. Yung ano. Ayan. Ganda guys. Ang ganda ng panahon dito. Punta ako sa garden. Dala ako ng pagkain ng manok dito. Ay, pato pala. Umuwi na ako. Nandito na ako sa bukid. Tayka. Magdali ko guys kay hapon na. Gikan pa guys. Gikan pa magugos sa merkado na malit. Kanya, karon pa ko niabot. Magtuwa ko sa among pato og tilapia. Akong live dito sa hagda ganihan. Naputol kay nihang akong cellphone. Hi. Hindi ka mama ako eh. Di, buutan na mong iro day. Tagbo sa ta ha. Di, pagkaon is pato. Akong i-vlog kay giganahan ko sa adlaw. This is the day nga wala jud siya ulan. Ganahan ta magbaklay. Lami baklay kay waiwan magdagan ko kay hapon na. Ladyo pa to ahang lagkaw. Ngagi butangan sa akong mga pato o manok. Awa na day pamanok pato na lang og tilapia. Titit. Tagbangan magud na lang hang ganda-gana dari. Tagang iro na una. Titit. Pagdali kay gabi na ta. Aw kauban kanunay ni akong Ero Coco. Coco Martin. Ikaw na lang ang sikat ngayon. Wala na si Martin. Hi! Thank you! Yan, may mga manok. Diyan, mga bata, yun. Ako nang vlog ni akong pagbaklay. Dali Coco. Kay gabi na ta. Wala na po daang si Coco. Naon. Nay na po. Agianan ni guys. Nahalata jud nga hapon na. Coco! Ay bato. Magdali ko kay hapon na, gabi na. Lakaw! Hello, Day! Hello, be. Na, wajud ko ni atog bikere. Hello, be. Hello. Bye. Hi. Hello, hi. Day. Sige. Kari ba humana? Wa pa ka nanuwa? Awa pa. Di amay kuan kare ko nang naay sapaw. Pwede ba rin, Day? Wa! Pwede ra di ay ning kuan sa isda.
Lami untang i-live galing kay akong cellphone maburot, maburot. Moinit, murag COVID. Ahilantan og mag-live. Lang talaga. Okay. Nandito na ako sa aking pato. I give you. I give you. I give you. Hawak na, hawak kay ako'y mag-abre. Okay. Agoy, agoy. Grabe ang kamay ko, agay. Hello. Hello, hello, aray. Hello, hello. Agay, dali be. Dali be. Ay. Sige, sige. Bigyan natin. Ikaw hawid. Okay. Guys, greeted coconut ni si Jamon yang ito aron sa akong pato kay aron makatipid kay wa ko kapalit og feed. Ato yung pinalit pero pa na igada kanya may daghan. Natanawag mga pato. Yan o. Malaki na sila oh. Oh, dana ro kaday ako ra dire. Okay. Okay guys, ang tambik-tambik na nila. Di pa diya. Kani tong mga gagmay. Kani dagko na ni kani pad tariha dari diya. Diya kari magdengan ni sila papalit. Diya kaning duha. Muna sila'y dengan pod. There's 2 hours maji dito ah. Magkuan ko sa tilapia. Tilapia? Ni. Bitaw. Let's go. Mura pag hangin plants hangin plant. Ang Agkuan katutuwa ja. Ja murag di naman di na hangin plants bitaw. ato ko na kan ba doon ba tubig Nara. sa ha. Sabi. Kaon na sila daning grated coconut. Wow, kitang-kita oh. Hi. Ang gikuan, ang gipadakuan mo didi na. Okay. Kitang-kita oh. Di mo kaan ba? Wala. Kinain nila lahat oh. Nawala na. Tuloy. Ito na lang, meron pa naman konti yan na. Yan oh. Uy, nakita kayo ka. Ganyan ko. Para kitang-kita ka talaga. Yan oh. Di sila ganahan sa sapaw. Pero giganahan pa sila na, masijik. Gikuan na po nila to, gikaon. Nangahurot gani. Na. Takilid be, tara niya. Nano. Yun Mo yung. ni kada adlaw na mo. Buntag hapon, tula din hi. Hihi. Ay, binag. Tula. Magtuwa di ay tula. Magpapakain po. May karabantos ka naman. Ay, wala na. Yehe. Kumain din sila sa sapaw, no? Hinurot nila. Pero, yung mga gagmay, hindi nila kinain. Yung dagka lang. At buo na buo. Dagdag yan para mabusog kayo. Yan, kinain nila, oh. Yung tugla, dagka. Yan, oh. Ayan. Yan, oh. Oh, dinagsa nila, oh. Dagsa-dagsa. Ng mga turista na isda. Turista. Naras pa dyan na. I-close na nato kay basin makaksud ang kuan pato. Mo din yung nakasamad na ho di ay gahapon. Na? Yun pala. Merong unod ang bulanghoy. Uy, pero binignit man nila ako kada ha. Yun pala. Ito majiji oh. Hangin plants ba to? Ay! Wait muna. Kuha muna ako ng guys ganito oh. Ay, sagot na di. Pwede ba pwede mahimong hangin plants kay mo inga na mo pud si dyan oh. Diya. Wa sila tubig no? Wala. Uwi na ngayon. Hello, hello, hello. Ayan, madilim na. Green na green. My surroundings is very green.
Uwi na ako. Day! Me again. Muli na ko. So,